Sa tanan akong itunol ang akong ginasingkasing nga pahasubo ug condolence ngadto sa pamilya ug sa banay ni Alvin Jr. Labi na gyud sa iyang mga ginikanan nga nagsunod siguro nato karon online sa iyang mga paryente nga wala dinhi tungod kay wala mahatagi og kahigayunan nga makauli tungod sa atong sitwasyon. Condolence ninyong tanan. Sayod ko unsa ka sakit kini nga hitabo, unsa ka sakit kini nga nahiaguman ni Alvin Jr. Nganuman labi na gyud siya maginikanan tungod kay in normal circumstances ang anak mo ay maglubong og ginikanan. Pero sakit sa usaha ginikanan nga siya maoy maglubong og magsudong sa iyang namatay nga anak. Mga masabtan ako unsa kalawom ang kaguol, ang pagbangutan, ang kasakit nga gibati sa iyang pamilya tungod niining pagtaliwan ni Alvin Jr. Nakabasa ko sa kaistorya nga siguro kamo pud nakadungog na aning istorya ha. Siguro nakabasa pud mo aning istorya ha. Pero ako lang balikon tungod kay aron mas masabtan nato ang kamatayon. Kining mga istorya nagisgot mahitungod ni Alexander the Great o King Alexander. Nakadungog na mo aning pangalan tungod kay inilakay ning iyang pangalan sa world history. Si Alexander the Great usa ka inila og banggiitan nga hari sa usa ka karaan nga gingharian sa Macedonia, ancient Greek kingdom of Macedon. Mura Griego ang pinulungan ng dapita. Sa diyang hari si Alexander the Great, matud pa sa istorya sing kinabuhi, usa ni ka true story. Tungod sa iyang maayo nga hari, daghan kaayong gubat nga iyang gidag-an. Gani matud pa sa mga giyera nga giapilan sa Macedonia, batok sa mga nasod nga nagpalibot sa Macedonia, wala gyud nakadaog. Tanang nasod nga iyang gikagubat pildi ang tanan. Ug tungod kay natural, nasakop man niya ang mga nasod na nagpalibot sa iyang kaugalingong gingarian, natural, nadato siya pag-ayo. Tungod kay naangkon man pud niya ang mga bahandi sa mga gingharian nga nagpalibot niya nga iyang nasakop. Pero matud pa sa istorya, namatay siya at the early 40s. 40 pa, early 40s ang iyang edad nga namatay siya. Pero sa iyang sakit ug siyang kamatayon ug paingon siya hamatay, doon na siya mga realizations. Gani, doon na siya mga hangyo sa mga generals diya sa iyang deathbed. Sa dihang hapit na siya hamatay, iyang gipatawag iyang mga generals ug giingnan, akong magbilin ko ninyo og tulo ka mga butang akong ihangyo. Kanya palihog sa adlaw sa akong paglubong, palihog buhatan ning akong ihangyo ninyo. 3 things. Inyo nang mabasa sa internet. The last 3 wishes of Alexander the Great. Unang nga hangyo niya, nga iniglubong niya, gusto siya nga ang mudayong sa iyang lubong, sa iyang lungon, kadtong mga doktor nga nagtambal niya. Kadtong mga doktor nga iyang mga higala, ug nitabang niya aron matambalan siya sa iyang sakit. Matuyunan niyang hangyo. Ikaduha niyang hangyo, nga panahon siyang paglubong tungod kay nadato lagi siya pag-ayo, ang tanan niyang katigayunan ug bahandi, gusto niya nga ibanig sa yuta ug adto moagi ang iyang funeral procession. Ikatulo niyang hangyo, nga sa iyang paglubong gusto siya nga buslutan ang iyang lungon unya ipagawas ang iyang duha ka kamot nga nagbitay. Tuod man pila ra istorya namatay siya pila ka adlaw gikan adto. Ug gituman sa iyang mga generals ang iyang gisaad, ang iyang gihangyo. Natingala ang mga tao nga nakakita sa mong panghitabo panahon siyang funeral. Mao nga ang mga tao nangutana, unya ni-explain ang mga generals. Ingon sila, unang hangyo niya,
nga iniglubong niya, gusto siya nga ang modayong siyang lungon katong iyang mga doktor nga nagtambal niya ug mga higala niya nga mga doktor. Ngano man, tungod kay gusto niyang itudlo sa kalibutan nga ang Dios mao'y tag-iya sa kinabuhi. Bisan pa og asa ka paingon nga doktor, bisan pag kinsa ka manggiitan og inila nga doktor nga imong duulan kung magsakit ka, kung panahon na gyud nimo nga mamatay ka, mamatay gyud ka. Tungod kay Dios mao'y tag-iya sa kinabuhi ug siya mao'y magbuot kano sa bawion ang atong kinabuhi. Bisan pag-asa ka mo adto nga pinakasikat nga hospital ug pinakainila nga hospital sa tibuok kalibutan, kung kabubuton sa Dios nga mawa taning kalibutan ug bawion ang kinabuhi nga gipahulaman kanato, wala gyud tay mahimo. That was the very first lesson ang gitudlo kanato ni Alexander the Great. Ikaduha, panahon siyang paglubong, gusto siya nga ibanig ang iyang bahandi sa yuta, unya adto moagi ang iyang funeral procession. Ngano man, tungod kay matud pa sa mga generals, gusto ni Alexander the Great nga tug-anan ang kalibutan, nga ang bahandi nga kalibutanon dili na to madala sa atong kamatayon. Ang tanan magpabilin aning kinabuhia ug atong talikdan ug biyaan. Nga dili na to makalaban atubangan sa Ginoo ang kadaghan sa atong bahandi ug kadaghan sa atong material nga mga butang. That was the second lesson agitudlo ng Alexander the Great. O ikatulo, gusto siya nga panahon siyang paglubong, buslutan ng iyang lungon, kay aron ipagawas ang duha ka kamot. Aron buot niyang pakito ng kalibutan, that empty-handed he came into the world, and empty-handed, mubalik siya siyang magubuhat. Mga igsuon, Alexander the Great was not a Catholic. He was not even a Christian. Pero naamguhan niya ning tanan siyang deathbed. Nindot nga mga mensahe nga maghatag nato og maayong pagtulunan. Mga igsoon, ang kamatayon normal sa tong kinabuhi, pero di ta mahimong mubuot kung ano sa tamo talikod aning kinabuhi. Tungod kay ang Dios ang mas nasayod kay siya man ang tag-iya sa kinabuhi. Ug kahibaw ta nga ang pinakaimportante nga bahandi nga atong tigumon aning kalibutana, dili ang kalibutanon nga bahandi, kundi ang mga bahandi sa langit. Tungod kay mauni mulaban nato atubangan sa Ginoo, ug mauni mutabang nato aron maangko nato ang kaluwasan. Pipila lang kini sa mga pagtulunan. Importante kaayo ni ining atong pagpahiluna sa atong igsuon nga si Alvin Jr. Tungod kay kini nga maong kamatayon, this is a reminder of our own death. Kung kita mo ay pabuton, dili paangay nga mawala si Alvin. He is too young to die. Bata pa siya kaayo. Manghud na siya kaayo nako. Bata pa siya. Kung ato pang pagbuot, kung magbuot kita'y magbuot, dili unta pa. Pero Dios ang nagbuot sa tanan. Ug dili taangay mabalaka, ug dili taangay masuko sa Ginoo, ngano man. We may have our own plans for our own life, but we know that God, that the plan of God, mas maayo kaayo ang plano sa Ginoo para nato kaysa atong kaugalingong plano. Daghan pa siguro taog pangandoy sa kinabuhi, siguro si Alvin siya kabatanon, nagupod siya mga pangandoy sa kinabuhi, napa siya mga ambisyon sa kinabuhi. But God has His own plan for us. Na siya mas nindot nga plano para ni Alvin. O ginaot kini nga maong kamatuoran, mauni makapagaan sa atong kabugat na gibati o sa gibati sa pamilya tungod sa pagtaliwan siyang mahal sa kinabuhi. Naguol man ta karon, nasakitan man mo karon isip o sa kabanay, pero kahibaw ta nga ang Dios mupasaylo kaniya, mudawat kaniya sa langit, muhatag kaniya og kinabuhing dayon o kinabuhi nga walay katapusan. Mga igsuon, sa atong pagpadayon sa pag-ampo alang ni Alvin, ato sabi ampo ang iyang pamilya karon nga naa karon sa kaguol,
nga unta ang Dios mo hikap silang mga kasing-kasing, mo pagaan silang kagulanan, muuban kanila silang kasubanan. O mag-inampo ay tanan nga sa adlaw sa tong kamatayon ang Dios mudawat usab kanato didto sa inging harian sa langit. Amen.